Sa Genesis chapter 9. So, ari gihapon ta sa istorya ni Noah. Niaging Sunday, makaintindi ba ang lahat ng Bisaya? Kay Tagalog ra ba to si nanay? Makasabot ra ka bino? Tagalog siya? Makasabot sa Bisaya? Gamay. Mahirapan ako sa kalisod dito ha. Ha? Ay, ikaw rin mo-translate. Basig magdugo na kung ilong may ba niya. Sige kong Tagalog. Ining Tagalog mas Bisaya kay murag kaon og santol. Logos og litok. Okay, so atong bilihan ang Biblia sa Genesis chapter 9. So niaging nga Domingo kung balikon nagisgot ta kabahin sa kinabuhi ni Noah. Nga si Noah gisugo sa Ginoo, gigamit siya nga paggama og arka sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi naglutaw-lutaw ang arka ni Noah unya sa pagkagawas igsuon nila ming tugpa ang barko sa mao nga mountain sa Ararat, which means rest. Niya mo to nga nay rainbow ming gawas niya mo promise ni Lord sa ato nga dita palunupan sa Ginoo o pinagi sa tubig, but nagsaad si Lord nga sa atong kinabuhi makita tag rainbow na ay paglaom ang kinabuhi. Amen. So Genesis 9 verse 18 to 27. Okay, nana? Genesis 9 pinakauna nga book sa Bible. Di ka masaag yun. Hanapin mo lang yung malaki na 9. Kana, Tagalog, tagamay. Ginagmay, ragod. At least bangay na uli niya na siya masabtan. Share lang siya. Unya, biha, ansay mo nasabtan. Genesis 9 verse 18 to 27. Okay, pwede bang manindog tanan sa pagbalik? Kaya basig ikapoy na buglingkod ba? Katugod mo gamay. Magbasa ni Igson, magampo ta niya, magsugod ta og paminaw sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Bible 18. Ang mga anak ni Noe nga nanggawas sa arka mao si Sem, Ham ug si Japet. Si Ham mao ang amahan ni Kanaan. Kining tulo ka anak ni Noe mao ang mga ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Si Noe mag-uuma ug siya mao ang unang nananom og paras or grapes. Siya nakainom siya ubay-ubay nga bino, nahubog siya og natulog nga hubo didto sa iyang tulda. Sa pagkakita ni Ham ang amahan ni Kanaan nga hubo ang iyang amahan, migula siya og gisuginlan ang duha niya kaigsuon unya nagkuhag pupo sila si Sem og si Japet og gibutangan nila og kini sa ilang abaga. Nagtalikod sila nga nagmisulod sa tulda og gitabunan nila ang ilang amahan. Samtang gibuhat nila kini, milingiw sila aron dili na makita ang pagkahubo sa ilang amahan. 24, sa nahuwasan na si Noe og nasayra niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamanghurang anak, miingon siya tinunglo si Kanaan, mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Miingon usab siya dalaygon ang Dios ni Sem, mahimong ulipon ni Sem si Kanaan. Pasanayon unta sa Dios si Japet og mutipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem og ang iyang kaliwat mahimong ulipon ni Japet sa Kanaan. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamahanan, we thank you Lord God for this another day. Ginoong imong gihatag sa amua. I-bless ang imuang word o Lord nga mahimo ning pulong o Dios nga magpa-remind sa amua Ginoo, nga magtudlo sa amua og maghupay og makabati mi sa imong paghigugma o Dios. I pray that the power of the Holy Spirit, the guidance and the leading of the Holy Spirit Ginoo manaa sa amua. Lord, wala koy mahimo kung wala ka. That is why, Lord, ikaw na bahala makigstorya sa matausa nga kinabuhi. Amo ning gisalig itugyan, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Magkauupo na ang lahat. Okay ra ang Tagalog, be. Makasabot ra siguro kag Bisaya, no? Kay dugay na ka diri sa Bohol, siya? Pag May? Oh no. So, nga na gini. Tagalog na taon niya. Awkward. Basta di ko ganahan mo di ko ka straight siguro og sulti. Okay, ning kabuntagon magisgot ta aglabing dakong mahimo sa paghigugma. Sa may Tagalog na ang pinakamalaking magagawa sa pagmamahal. Adara. Salamat gisingot at kog tinagalog. Ang dakong mahimo sa pagmamahal. So ang labing malaking magagawa sa pagmamahal. So unsa kuno'y pinakadakong mahimo sa paghigugma mga igsoon. Kasi na ba'y nahigugma ani? Sino nang may boyfriend or girlfriend dito? Kana. Iisa ang kamay, ang paa.
kinsa na nahigugma na ay bana na isawa daghan naman no. Or na naay crush wa pa kay uyab. Sino may crush dito? Alam ko sinong crush mo. Hindi ko sasabihin. So natay mga higugma no, nakasaway tang naghigugma. So unsa kahay pinakadakong mabuhat sa gugma mga igsoon? Kaya ako nakasaway madug ko na akong asawa layo man gyud to. Niya matod pa ni mamang sa akong uncle nga nganong si Cha-Cha man gipili nimo nga layo maning ila Ingon mas papa, ingana man nang higugma. Ako gani sa una 4 na oras akong magbabiyahe patungo sa inyo. Ana si papa ni mama. Ingana man nang gugma. 4 ka oras ang magbiyahe tungod kay nahigugma sa igsoon. So ingana ang higugma no. Wala kay nagtan-aw sa oras, wala kay giuna-huna nga problema tungod kay gusto nimo nga makauban sa kanuna igsoon. Ako nagsugod ko og tanom diha kami ni kato si student pastor Rick. So among ginabuhat, naka-learn ko nga unsaon pagtanom. Ya kanang liso di ay dili nimo siya matanom once nga dili siya mamatay. Sakto ba ko? No, di ba? Kanang mga humay pod mamatay siya una unya kining pagkamatay niya ilubong nimo siya matabunan siya dapat aron mabuhi. Di ba? Sakto ba ko sa akong gikuan kay mamaya ko nakatunan nga samtang nag-learn jud ko unsaon ning process sa pagtanom igsoon og mga gulay or putas. Unya ang tanom dapat siyang diligan, di ba? Ang gulay dapat diligan, dapat siyang bubuan, mainitan, o mahanginan. Mo ni tulo ka importanteng butang sa tanom. Wa ko masayop kining hangin, kining init ug kaning ulan. Kung mawala ng usa bisan usa ni ana maglisod og dili maayo ang bunga igsuon sa mao nga tanom, di ba? Sakto ba ko? Nalang ko niya og sayop ko kay gawali pa man ko. Si makitaan ka diri Papost ba ni sa YouTube. Bitaw. Kung ikaw ang liso igsoon, ibutang nimo nga liso ka unya ilagay ka sa kining patyon ka unya ibutang ka sa sudap rin Tagalog. Sinsya na biha. Unya ilubong ka sa yuta, di ba dili siya maayo, dili siya komportable. Bubuan kag tubig, mainitan ka ingana ang mahitabo sa tanom. Pero na-realize nako ba nga ang gugma sa Ginoo ingana siya. No, hindi lahat ng porque love ka ni Lord, ibibigay niya ang lahat na gusto mo. Ngano man, hindi lahat ng gusto mo makakabubuti sa iyo, hadara. Na dili tanang ihatag ni Lord or gusto nimo makaayo sa imo. Sakto ba ko mga ginikanan? Dili pwede nga ang tanang gusto sa anak ihatag sa ginikanan nga naman dili tanang butang makaayo man sa iya. Ingana ang gugma. Kay usahay di na tumasabtan ang gugma sa Ginoo kay gusto na to nga kani Lord. Siya Lord bahalag dili siya basta kay ako niya Ginoo. Yan bitaw. Mura gyapon ba? Gusto nimo nga gusto ko Lord maging seaman pero bakit naging seaman na nagat ako Lord? Gusto ko maging pilot pero bakit market ako sa coconut tree? So yan bitaw na kay mga gustos kinabuhi pero dili ihatag sa Ginoo. Ano mo si katawas ang Tagalog? Bitaw, nice po na malipay ka. Pero sabta igsoon sa kinabuhi nga dili tanang gusto sa imo nay panahon nga dili komportable ang imong buhaton mag-eskwela ka dili komportable no daghang project nga imong himuon pila ka oras ka eskwelahan bagtas pa kang wala kay motor pero gituyo na sa Ginoo nga naman ingana magigugma ang Dios. Amen. Igsoon si Lord pod si Jesus Christ sa time nga nagihukman siya nga namatay siya una sama sa liso, di ba? Human ana gilubong sama sa liso. Pero human sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Nasadang nabanhaw si Jesus didto gibubuan tas panalangin sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga atong gilagaran nga wala lang siya namatay gilubong kun dili nabanhaw siya. Ngano man tungod na sa gugma sa Ginoo igsuon mo nang dili ko mutuo. Di ko mutuo sa kanta nga too much love will kill you. Kadto mo na kanta ha? Wa ka-relate ni mga bata, mga tiguwang ngani gidara, nakaabot padto. Gikanta ni Jobet Baldivino nga ang lyrics ana na frustrate siya. Tungod kay iyang gihatag tanan niyang paghigugma sa usa ka tawo, binigay niya ang lahat, walang kahit konti, walang natira sa kanyang sarili. Gihatag niya ang tanan tungod kay nahigugma lagi siya. Pero gibiyaan man siya mo nakaingon siya too much love will kill you. Nakasuway mo na nga gihatag nimo ang tanan pero salain siya minglingi. Nangita gyapon og lain igsuon. Ingana ang gugma pero ang gugma sa Ginoo tungod sa dakong gugma sa Dios gihatag niya ang iyang kinabuhi ngadto sa cross para nimo og nako igsuon.
Kaya ang too much love sa Ginoo sa ato naghatag niya kamatayon. Sakto di po diya gamay. Kaya tungod sa dakong gugma sa Ginoo sa ato namatay siya. Pero kaning gugma mga igsoon nagpakita tungod kay gihigugma ta sa Ginoo gusto niyang makauban ka sa langit. Amen. Pangutan ako nimong tapad. Gusto mo bang pumunta ng langit? Hindi ngayon, dili karon. Tanan magita kay basig buhing kabag. Wag muna pastor kasi mag-aaral muna ako. Tumpod na. Puhon mong ba kay basig makaingon ka ba nga kining kalibutan mo ni puy ani mo dili gid ni. Ato ning biyaan tanan igsoon unya. Gusto ni Lord nga makauban ka. Amen. So gusto inay mo tapad gusto ni Lord nga sanay makauban. Makasama ka. Okay, ina sa tapad. Pag Tagalog pod para malisudan pod mo. Kaya nga naman igsoon, ang labing dakong mahimo sa gugma nga na gyud. Ikaw unsa man? Unsa may nabuhat nimo? Anong nagawa mo sa sobrang pagmamahal mo sa iyong kapwa-tao? Unsa may nahimo nimo? Mingkating ko pastor. Nagkating ako dahil mahal ko siya. Ingon man siya nga, kung mahal mo ko, magkating tayo, mag-date tayo. Sige, mahal kita. Na. So, ginabuhat nimo ayo pagpagingan na. Kasi mahal kita. Hindi na ako magyuyosi. Tigil na ako. Na dito. Pero barkada na ikauban, kasi ganun ito. Nasikuan. Yan naman. Siya kapunta. Yan naman. May aso na nasakpan na hinoon. So yung nanay, mahigday na buhat gid ninyo. Ato pa nila na daming nababaliw sa pagmamahal. Kay rami na, lahi man to, kay tukso man to siya. Pero ang point ba, nakasabot lagi mo, daghan tang nabuhat tungod sa gugma na to. Nabutaan ta, nabungol ta. Hindi na ta maminos tong ginikanan nga naman tungod kay ingana kadako ang gugma na tong mahatag sa atong isikataw igsoon. Amen? So karon balik ta sa scripture nga atong gibasa. So ani nga tayma kining si Noah, tungod kay gikan sila og 40 days and 40 nights silang naglutaw-lutaw sa dagat. So paggawas nila sa arka, nakahuna-huna siguro si Noah nga magtanom siya. Unya siya ang pinakaunang nagtanom og paras. Sa lain nga translation, grapes. Tanang mingon grapes. Okay, so nagtanom siya unya. Ingon ang Bible sa verse 20, si Noah mag-uma og siya maong pinakaunang nananom og paras or grapes. Sa nakainom na siyag ubay-ubay. So daghan ang iyang nainom, nahubog siya og natulog nga hubo dito sa iyang tulda. So nay possibility nganong na sinuwat tungod kay first time niyang nakatilaw og grapes. Ang bino sa ilaa sa culture sa mga Hudiyo tamis. So nakatilaw na mo wine kanang May. Kasi nakasuway dinig May nga wine. So ingana ang bino nila nga tamis jamo unya nagtilaw ni mo lami gid kay balik-balik lami manining grapes na sige siya inom tungod siguro kay stress pud siya liman kag 40 ka adlaw silang lutaw-lutaw niya lami katilaw man kog tuba kana bitong kanang gikan gi taw kana tabangi ko ninyo gisanggot sa mahayat unya gipatilaw ko ni papa ba tamisa pero sige ni mo ginom makahubog siya. Yan, sugod na kong panginit unya. Murag na ni maoba. Pero tungod sa kalami, una ko kabantay. Kay ganahan ako, ingana ang grapes, igsoon. Pag imo siyang palabian, makahubog yun siya. Okay? Una, dili po tamo judge. Tungod kay first time man ni Noah nga nakatilaw dito, unya, kining stress po siguro siya. Diba? O sa ingana, manta natin mga buhaton para pawala sa atong stress. Amen? So, muna nga, nakainom gid si Noah. Tungod kay, nga, ang the bad news is, nakahubo. Sa kay rason nga nakahubad siya ba? Samtang gainom siguro, giigang siguro sino? Murag nakaiba na hubog na kayo siya, unya, imagine ko noong nahubog ka, nakasuway mo ka anak ka, nagligad ka, nagsuka, tapad si mong sinuka niya, naghubo siya. Tungod kay, wala sa kahuna-huna og tarong igsoon. Unya, basi makaingon ta igsoon nga kining si mo lagi na problema ani kay ato ning klaruhon kay namon goy moingon nga pastor dili ko mosimba diha kay basig daghang bawal. Diba daghang may ana tong panahon na daghang kanang simbahana si pastor kay manggigo daghan kag bawalan ka sa mga butang nga giginabuhat nimo. Pero klaro lang nako igsoon ang tinuod nga gugma, true love will discipline you. Ang tinuod nga gugma
mo istorya nimo tinuod tungod kay concern siya nimo sa makadaot sa imuha. Amen? Kay kung sabto nimo igsoon ang wine nato karon matud pa ni Dr. Alvin na siya ay positive nga benefit pero tungod sa sagol niya nahimo na siyang poison. Nahimo siyang makahilo na. Dili makamatay na ginom nimo pero makadaot siya. That is why kung mo i-compare igsoon ang wine nila sa una og karon, ang wine nila sa una gamito nila para celebration pero dili sila magpalabi. Okay? Ya karon natong wine karon sa ato kanang inagkas ang tilaw nimo, lakas ang tama gyud. Di mamuwad jud ka unya mo kon sa mo tagpasubraan nimo igsoon. Nasabtan na to igsoon, pero pwede pastor hindi na makuminom ng tanduay or unsa may mga inunon, pero pwedeng daghan tag ginapasulod sa atong unahuna nga nakahubog sa ato Pero pwedeng kwarta. Daghan kayo mga tao karon nga motrabaho sa porn industry. Ako mong sultian na kay basi makaingon, "Iyo si pastor nagsasalita ng porn sa simbahan." For awareness rin tungod kay kasagaran ang mga batan-on makakaton sila dautan sa mga barkada. Niya ang simbahan gusto na ko ni Lord tungod kay love ka sa Ginoo mo nang sultian tas kamatuoran. Amen. Imo nagkaseryoso tani ba? Di lang kay mo katawan na ba taon niya. Okay pa bang tanan? So muna, tungod kay gusto nila magkakwarta, hubog kay sila sa kwarta, mo nang musulod sila sa mga butang igsuon nga makadaot sa ila agyod. Gusto sa mga tao nga gaapas sila appreciation, love. Gusto nilang i-love sila. That is why mga hindi ko nila lahat pero awareness ni sa mga babayi kay pwedeng gamiton mo sa babayi lang kasaksi para dagag subscriber or follower ang ilang TikTok, YouTube. Naghubad sila, sexy ba? Tabak na diri. Bitaw? So, tungod kay kini daghan sung lalaki mga glaway ani ron, daghan sung follower makakwarta jud ko ani. Posibleng ingana tungod kay naglong sila og love, appreciation, nagusto nila nga ay seksiha man nimo, gwapaha man kayo kana pa ba kay uyab. Munang ilang tuyuon igsoon gaapas. Munang magbantay ta kay atong usahay mag-social media ta, mag-post-post sa tungod kay nag-apas tag gugma. No, mo nang ang uban magbuhat na lagi nga na pagpakasala. Buhaton nila ang tanan igsoon tungod kay uhaw ta natay giuhawan. Kabantay mo ana nga ang tao mong tungod kay dili lang literal nga tubig. But ang mga tao kita nga mga tao natay giuhawan igsoon nga something nga gusto tang masatisfy. Kabantay mo physically sa coke. Lami kayo ning coke, buk na ginawa mo kay di ba makaana ka? Nga naman, we're longing for affection, love, satisfaction sa kinabuhi ka, tagbawan mo nang mudong taog manguyab sa mga batanon. Kung pasakitan ka, ato na pagkasalain. Broken. We are broken, man God. Broken ta ba? Dong taog mga barkada, mo suway tas ilang ginabuhat, bisag makadaot sa ato nga naman, uhaw ta kaayo. Nakasabot ang tanan, naglong tag dili lang physical nga kauhaw kun dili sa kalag na to. Sige tagpangandoy kabantay mo ana, o ko lingaw diri oy adto ko sa akong barkada bi, o ko lingaw magduwa og MLB, o ko lingaw magbasketball court, o ko lingaw maghimo mig ngani nga naman kitang tanan igsoon, probably sama ni Noah igsoon ingana ta. No? Nahubo si Noah. Nakita ang iyang pagkahubo sa Bible, once gani nga hubo ka, it means shame. Sa time nga si Adan ug si Eva nakasala, ning tago sila, di ba? Hintago sila kay naulaw sila nga, Lord, nganong nanago man mo? Kinsa may gasultin ninyo nga hubo mo? Kinsa may gasultin ninyo nga di mo mukaon o nakakaon mo ani? Nagtabon sila dahon sa igira tungod kay nakitaan ang ilang pagkahubo. Agud pagkasulti, pag once igsuon ang tao sa mata sa Ginoo spiritually, pag makasala ta, hubo ta tubangan sa Ginoo. Pero kung normally, physically, sino dito ang gustong maghubad at tatakbo pa, gikan diri pa dong atong ubos? Kinsa may gusto? No, wala no. Wala. Kung nakay saktong paguna, walay tao nga maghubo, nga dako nakakayo kung sakto kag paguna, wala si maghubo. Ni mo ayo pastor. Lakoy hatag nga gulay unya si pastor gikan naligo mo gawas. Unsa man te? Ni wate. So dili pwedeng ingana. Nga naman ulaw sa ato amo ito nang magsinina ta. Pero ang uban tungod kay gusto nila og affection og love, ilang paususan. Wala ko gaingon nga sayo kung mangingana mo sa inyong balay ha.
Uy, ayaw mo pagingana kay si pastor kasabaan ka. Uy, ati Dorina, ay pagingana. Nakita na ang ugat. Dili siya bawal, pero og na nakas mga tao, pwedeng imo nang gihimo kay naglong ka ba, gusto kang naglong kag affection love, nakasabot ang tanan. Munang ingana ang gibuhat, ngana ang nitabo ni Noah, walay tao gyud. Normally, physically, kung magbuhat, kag ingana magubo, dili kay ngana kay ulaw siya kung makit-an kas mga tao. So mo ni nitabo, madayon to sa tong istorya ha. So unsa may karon ang point, anong pagkakaiba sa dilag ginahine akong Tagalog? Okay, malisod man. So ano ang pagkakaiba sa taong nagpapakita ng love at sa kataong walang love? Okay, so natay duha ka point mahumantay ning kabuntagon. So unsay kalahian igsuon kung ang tao naay gugma siya o ang tao walay gugma? Pinaagi sa kinabuhi ni Ham, Shem ug ni Japet. Kinsa ganito si Ham, si Sem ug si Japet. Sa English kay Shem ana, sa Bisaya kay YH. Samtang nag-inom si Noah, nagkahubo-hubo siya, ingon ang Bible sa verse 22, sa pagkakita ni Ham, ang amahan ni Kanaan nga hubo ang iyang amahan, migula siya og gisuginlan ang duha niya kaigsuon. Okay, so balik sa story. Lamig gatong i-picture out diri no. Si Sir diri magtindog. Ay ka kuno Sir para masabtan ang istorya ba? Dali kuno Sir. Ayo paghubo. Okay, basig. Pastor, bata pa ako, pastor. Okay, pagliga diha. So, like for example, siya si, kinsa man ni si? Oh, Noah. Okay. Ligad jud, karon ano to? Tagaay ko og, si Wintar ka niya. Tagay ko og something habol or pangtabon or kana na kasi makakuha diha. Or basta na pangtabon niya or jacket ba na, okay kana. So, sino wa gahubo na siya, nakagidlay na siya diha. Pagkakita ni Ham, so kitay si Ham ko, asan ba si Papa ha? Saan papunta si Papa? To the moon? So pag-ukad ni Ham, ha! Hala! Naunsa man si Papa, uy, gapakaulaw man eh. Sa taon, uy, gabitay, sa mana. Hubok, itom, tawig pa, uy. So yung na-picture out ninyo ang kitabo. Eh, po kayo magkita ka, gamay. Hindi po kayo mangana ka. Sumadyo ka, ha? Samlis Papa, ingana, kay sa akong pagtuon. Balik sa taha, sige na mo katawa. Nagulin ninyo, sino naman ninyo, nahubo, si Kaan. Ay mo kaya na. So sa ako, sa komentary, ang nabasa ba nga, sa pagkita ko ni Ham, naulaw daw siya. Murag ingani ba nga, samlis Papa, gapakaulaw, ramtaw ni, uy, ako naman taon sa sinta, sa sinta naman taon ng inganim ka. Ikaw, pagkagama sa kuan ingana ba? So, nasabtan ninyo, pagkaan niya nga hupo, marites niya si iyang Papa. Ingana, ang nabasa na ko sa komentary. Dili ra ingon na, huy, hubos Papa itong tabunan. Pwede man untag siyay mo, tabon. Anong nanawag pa man siya? Kay ang ingon sa Bible, sa commentaries, nga iya tong gitabi, nga naman, gusto niyang maulawan ang iyang Papa. So, na-gets. So, ang point, so number 1 nga point, ang dili pagpakita sa gugma, pagpakaulaw sa uban, or maybe sa imong pamilya. So, ingana, anak kasira, taman mahuman, hindi bitaw. So, gishare niya si Mike Son, huy, gusto undang sa mudia ba? Grabe, si Papa, no? Kaupo. Ha? Ano ba? Wow, walang kayo, nakita na ko yung panlagi. Saan to si Papa? Oy, butaan naman siya. Ngayon na siya. So, ang itabo, yung atras si gagakuha, pero di pa tamudong anak. So, nakaget sa point. Okay, so, nahilo na naman si Sir diha. Ana, sa kasiraki, maabot na gitan na sa point 2. Di pa nag-abot sa kauras. So, sa pagkaniya, iyang gimarites. Okay, diri si taha. Kasi katawan na itare. Igun, di mo na ko, di bitaw. So, nakasabot na lagi sa istorya. So, ang point igsoon, maybe sa atong kinabuhi, naatay membro sa atong pamilya nga nakasala, atong panabi sa uban. O mo ni sayop, ang walay gugma, kusog tang manabi sa sayop sa uban. Ibutang na to si Papa ni Mune. Kato si Papa jud pala hubog, jud hamon to. Nagkahubo-hubo. Maghubo-hubo na siya, magsayo-sayo dito, mga dito. Tutut.
Wawa jud yung papa, di jud ko proud sa akong papa may pag nataw ko sa laing pamilya. So nakasuway mo na igsoon nga or maybe nakasuway ta ana labi na sa mga mama nga pag mag chika-chika na ta sa atong mga kamarites o marites ana ba? Ang bana lagi kay sige gahubog. May trabaho. Sige na inom, makitag inom, mupundo niya, naguli, magyaw-yaw na, mag-wild na. Di ba? Nga na, matong kasigarang masultis uban. Ingon ang Matthew 7 verse 1 to 5, do not judge. Ingon ang Bible. Nga naman, posible igsoon nga, kusog tang manabi sa uban, kusog tang mo-share sa sayop sa uban, pero kita ripod labaw tang gabuhat ana. Or maybe, naapot tay laing sala nga gibuhat nga dili maayo. Aminaw sa, ang naitabo ni Noah, obvious dili. Obvious. Pero maybe naay sala si Ham nga ginataguan niya nga siya ray naginusara magunit sa siyang cellphone na si tan-awon nga gahubo-hubo pod. So pwede nga na ba nakasabot mo sa point? So nga na natabo sa iya kung napatoy social media tong panahon na gibidyuhan nato ni Ham. Papada capture nada papa kong hubad. No, di ba nga na? Hulo, grabe po ning papa ni Kuan. Nga, daga, nagipistahan na si papa ni mo. Niya, daga, naka-views, naka-kwarta, pero kinsa may naulawan. Ang imong? Papa. So, mo na election sa ato. Kay, pwede nga siya imong napakaulawan, pero maybe someday ikapod mapakaulawan. Paminawa, igsoon, ang mga lalaki, kaming mga lalaki, ang mga lalaki mo di laki dili mi gusto nga sultian mi daghan og tao. So, tagay mi nga na unya inom na pugkay nga na mahiubos mi ana unya among respeto makuan ba. So man nga sa atong kinabuhi mga tips na lis mga mama pag naagini nga na mas maayog sultian ninyo kamurang duha. Di ba Bible study mi ubos nga bantayan nato atong dila. Kay kining dila grabe ni kahilo. Magsulti tag mga butang nga makapadown sa usa ka tawo. Nasabtan, maybe kamo mga batan-on palagi kayo nakarinig ng negative thoughts or mga salita sa inyong ginikanan sa inyong pamilya nga makapadown sa inyo Magbantay ta kay kanang bata nga nang idara kung sige nakadungog negatibo magdako na sa igsuhon og negatibo sa pagkadako niya. Muna ko na trauma ko basta makadungog ko kasaba nga negatibo, muna ko mahiubos nga mag-wild or di ko kakuan nga naman, di ko ganang makadungog negatibo kay sa pagkabata nako from child puro negatibo, sigo kasabaan natuson, puro sayo pag makita dili ko i-appreciate sa akong ginikanan. Maybe ingana pug kakaron. Wa kag naglong tag appreciation, no? Nga gwapa ka, nakasuway na mo nakadungog ngina mo gwapa ka. Balag flat kag ilong. Sige lang, daghang kag buo sa naong maayo jud kaayo ka, the best ka nga bana akong kuan. Ayaw siging negatibo ang isulti sa inyong pares. Wa kay nahimo, wa kay pulos, na ay nahimo na siya. Kaya kung wala pa siya, na ba may mahimo nga kuan? Diba? Dapat nimo isulti pod puro positive. Kay sama ni Noah, iyang gitunglo ang iyang anak anuman, gipakaulawan niya ang iyang papa. Amen. So natin mga history sa atong pamilya, bisan ako, mapuday kanang struggle nako nga mag-share ko, di ba, sa wali po usaya akong i-share akong pamilya. Realize nako ba nga, dili siya maayo. Or pwedeng i-share nimo for practical purpose lang para makaton ang uban. Pero sa igsoon ayaw gyud ninyo isulti ang unsay naa sa inyong balay. Or maybe diri sa church. Amen? Na dito sa church kay ikaw bago pa ka makamantay jud kas magananas dito magpakpak uban maghilak uban magagalibog ko. Para silang baliw sa simbahan doon may yellow na siman na parang paaralan. Murag elementary school. Nga bitaw ayaw gyud og unsay madunggan diri ni mga sayop ayaw itabi. Mas maayo di na to itabi sa uban. Nabit ang mga tanaw, wala gigasimba si Kuan. Mayngan dito ko, bisig-busy. Kay, og na yung mga tanay, inyong isulti, bahala nag-giunsa ko pagsulti sa uban or kitabang na diri simbahan, basta kay ikaw, ayaw pag-share og daotan sa imo isikataw. Kay, makadungog siya adto. Sa pastor? Anong sinabi mo, pastor? Bitawan niyo ko. Bitawan niyo ko. Yan na, magdagsundang. Ano man, gi-share man nimo ang sayop niya. Amen. Munang kita mga igsoon dapat ingana ang atong batasan. Unsay sayop sa ginikan ayaw tag i-share sa uban. But if ikaw ang i-share be.
nya mawalawan ka. So, nga, bawas-bawas naman na ang kinabuhi, igsoon. Mo na pagpakita, igsoon, nga wala at gita nagigugma sa atong isikataw. Amen? So, mahinuklog ta ba? Naguli na to nga bitaw, no? Ina po ni mong bana. Love you. Nagkagwapo lagi ka karon. Asawa po ni mo, balag di na sexy. Sabi mo, balag di na kayo sexy ba? Tamsi na lang. Tambok nga sexy. Gwapa, so kay ka. Taon na, itong mga anak mong dili pa kagwapa, dili na nga niya itong mga anak. Huwag na maot niliwat din ako. Nasiguro ka. Nakasabot sa point, amen? I-appreciate imong mama, nga pa, salamat pa, kay kung makainom ka, mabibo atong balay. Kung hindi na ka makainom, mahimingaw man. Salamat kay Panoy. Ana ba? Saan siya na ka? Bless ko pa ba, I love you pa. Ana, nga naman, ang tao need of appreciation. Need of comfort, love. So, amen? Ayaw ng inyong love, inyong anak. Si mama, o si papa. Mother's Day pa, birthday, nga na, imong i-celebrate, mga naman, ang kada tao need of nag-uhaw sa pagigugma, mga igsoon. Si makatog ka diya, ha? Number 2 na ta. Gano man, igsoon sa atong kinabuhi, no? Gining mo, gini. Mo na isayop na to, hilig tang, nawa na tong props, usa. At dali, kasi, doha, need ko og duha ka volunteer. Nga mo dong sa tubangan. Duha ka lalaki. Ano lalaki? Ikaw, dali. Wala yung mga gwapo. Pero miniyo na ni sila. Inisa, minyonon pa ni. Ay mo pag ari mo gikan ari kay sampol balay man ni siya. O ni ari kitay ga nanglaag ba mo didto ngita mo uyab sabay uta kay bawas mangitabo basta kay istorya na to ang kanan. So mo to nga ako kitahay si Ham nya, huy mga igsuon, happy si Papa lagi. Ayo saba ha. Gabantay mo nang ayo saba. Pero imo nag-share. Si Papa. Eh siya ko na mo. Grabe no? Mo ta mga artista ni. So na mo to nga ang ilang idea, ang akong idea gitabi ra nako kay naulaw ko pero lang idea ilang gitabunan. So nagtalikod sila. Ingon ang Bible, nagtalikod silang duha si Sem ug si Japet, nagtalikod sila unya. Ana, ikaw gunit aning usa Mark J na nagtalikod mo gapaatras unya inyong gitabunan si Papa ninyo. So ingani ang picture. Gapaatras sila wa gid sila mingtan-aw ay maglingid na. Unya ilang gitabunan ang pagkahubo sa ilang amahan. Hindi mo nakitaan pagburugan. Hindi masuday. Okay. Thank you. Ato magpakan sila, be. Maayo kayong pagka-demonstrate. So, nakasabot na sa istorya. Wa sila gatubang nga, gapiyo nga mata. Asan ko sa Papa? Matumban kita, hay, be. Pagkatalikod sila nga, murag pinasiplat-siplat rabangan sa Papa. Ribrad, aririt. Anang arti, di na mulingi. Gitabunan nilang ilang Papa nga naman. Dili sila, maulaw sila igsoon nga makita ng ilang pagkahubo. Okay na, sir? Basig makadungog kag tuno makatug na ka. Atong pagpakan 50 25 ras duha. Bitaw so ang gugma mga igsoon, una unsa ganito ang walay gugma magpakaulaw sa uban. Ang tinod nga gugma proteksyonan ang imong minahal sa kinabuhi. Sa among pagminyo kining ginang gini nga namoy mga panag-away, namoy panaglalis. Proteksyonin din ang uban. Napakyas yung ka na igsoon nga. Na time sa kinabuhi nga mag-anme, na makadungog unya kanang na makaibaw mas i-share nako ang iyang sayop kaysa sa kuan ba ako ang sayop. Una sa atong kinabuhi, sige na ko nag-pray sa Ginoo nga dili ingon nga tabunan ang iyang pagkasayop. Lahi man ang di ba sa niagi nga wali lahi mo tong gi-tolerate mo ang iyang sayop. Kapag masayop sa di nimo sultian, pero ang love igsoon naaga ni mo'y private nga dapat dili i-share sa uban nga dapat kamo ra man good especially pag banag asawa or sa pamilya. Kamo rin magsultianay kung nasayop siya with love imong sultian, nasayop ka, di na nimo i-share sa uban. Ay, akong bana jud nakahinuklog ra gid taon. Ampo di ko sige nga makakuan mo angkon di sayang sayop. Kuno man gahagabi hagarbuso kayo ay nga naa. Imo nang nasettle ay na i-share sa uban inyuan na to. Okay? Kung namoy gaway mo sa imong bana or di mo gid kalikayan na si Lord ni bahala na mga circumstances nga di gid maayo, but ang nagtudlo gid ani ayaw i-share sa uban. Amen. Nasayop imong Papa, inyo ara to. Kamo na magsultianay, magmadlunganay, ayaw na ipanabi sa uban. Kay sakit sa kasing-kasing nang ipanabi ka sa uban. Suway ko na kay nga ikaw gipanabi niya, iba sakit sa kasing-kasing niya, masungot ka.
no? O ipanabi ka sa uban igsoon. Pero depende na sa sitwasyon. Kay emergency kita hay nga na basta kay nakagets lagi mo sa point, di na ta mag-dig deeper ana, but ang punto igsoon, kung love nimo ang imong ginikanan or pamilya, dapat masayop sila makasala, iampo nimo una. Lord, si Papa taon Lord, ingani iyang binuhatan. Sabi lang, ikay magabag ko niya Ginoo. Someday Ginoo mo, kauban siya nagsimba. Ikaw na bahala, Lord. Kung makasala siya, sultian nimo with love. Kanang love kanako mo nang ayan na pagingana. Tanawa na ingana na karon so di maminaw, iampo na gyapon sa Ginoo mga igsoon. Amen. Kay sama ni Adan ug ni Eva, mo nga nakasala sila sa Ginoo. Giunsa man sila sa Ginoo? Adan, giistoryaan niya. Kay bao nagud si Lord nga nakasa sila, pero ang point ra niya gusto niyang sultian niya ang iyang gihigugma. Di ba ingana man na? Di tungod kay nakasa siya, di niya na istoryaan ako na bahala na sa imong istoryaan, nakasayop siya. Nga naman gusto ni Lord nga mangayo sila pasaylo. Amen. Wala ni gikondenar sa Ginoo, gusto ni tungod kay love ni Lord. Ngayo gusto niya nga mangayo sa pasaylo. Gani sa pagpalayas ni Adan ug ni Eva sa Garden of Eden, ilang gisininaan sa Dios og karnero. Nag-ihaw si Lord, okay ba yun sa pag-ihaw, basta kay nag-ihaw siya iyang gisininaan ang si Adan ug si Eva og karnero. Picture. Naghulagway siya sa umaabot nga pagpalansang ni Jesus. Sa time igsoon nga nagpalansang si Jesus, miagas ang dugo, kanang dugo naghinlo sa imong sala. Munang gitawag siya justification, gipakamatarong kas Ginoo nga murag wala kay sala. Nya tungod anang dugo igsoon, atubangan sa Dios, di nakahuga o di nakahubo. Amen. Tungod na sa gugma sa Ginoo sa ato dili kitay nakasa pero siya ay nagpalansang sa cross, siya ay nagantos kay gigugma ta niya pag-ayo igsoon. Bisan gani ang pagwali dire. Daghang ma-offend, daghang matandog, daghang makuan ba say ikaw siguro ingana. Now, nabitoy ubang simbahan nga walay pastor sila. Tanang lalaki magwali sa ila kay di sila musugot nga usari pastor. Kay pag ang pastor kunoy makasala, wala kunoy makasulti. Di sayop na siya. Ngano man, pwede mo makasulti nako. Ug naamoy na dunggan ako nga di ka maglingkod ta dire, magstoraan ta. Unsa man mangapita ni Dios daghan na to. Unsa man Israel ko nimo nga pastor, naibos jud ba katong gikatawuan jud ko nimo na crush ko amo ubas. Sinsa jud kayo oy kay namuot man jud ko ana sa di na ko makatawo mohilak nako ana bitaw naka-guess mo sa point ako lang gi-joke basta kay uy ana pili ko yung sultian ikapila ko sapi sa mga asawa mo ko musuko gamay mo ba na kadugayan iampos Ginoo nang paubos mudawat kay makaayo man amen so kidiring pagsulti pagbadlong diri igsoon klase-klase man ang pagbadlong pinaksyagit man ang pastor or pinahinay lang diya sa sala. Sala na imong gibuhat. Nga na, basta kay gihigugma ka isoon. At least, nasultian ka. Kaya sa gatang gugma, ang tinod nga gugma mo, musulti. Mo protect sa imong sala, tabunan ka di kay sulti sa uban, pero ang gugma pod, mo disiplina. Mo tudlo sa imo sa insakto. Amen? Kasi mo tapadbi nga, gihigugma ka sa Ginoo. Love ka ni Lord. Ina nga, sa itikalo ka na. Kaya ang hapit ako human, malapit na akong matapos. Okay, so ang example igsoon alahiya ayay. Ayaw ingna ha nga love kita. Love ko to. Ayaw kay makdo na. Ingna lang nagihigugma kas Ginoo. Ay pud hikapa nga igugma kas Ginoo. Ay! Hoy, ayaw na i-share sa huban na nga. Okay ra na kayo, kay pagkatawa ron po na, di mo na ulaw. Umakas Ginoo. Minahay ito, hata. Ay, panangid sa. Kay, simutinga na sila kay, ano si kagdong na si Kuan na to ha, kay, bita, padayon ta ha, nalingaw na tani. Abot tagalas 12 ani ron. Sama sa babae nga nasakpang na napaw, kay, nandun mo itong astorya, gibitik sila itong mga parisiyo, malagi nang ano, nasakpan doon nila. Nang li ni sila ba? Giguyod ang babae, ang lalaki, wag giuban. Ang babae, silang giguyod ang buhok. Jesus! May babae diri nga nasakpang nga napaw, nakihilawa sa laing lalaki nga di iyang bana. Di ba ingon ang balaod ni Moises nga batuon sa hangtod mamatay? Kung ikaw kung itong babae, yun sa imong bation, naulawan ka. Gahilak siguro siya nga galibog na siya nga
sayop lagi nako nga nanangabit ko, pero naulawan sa igsuon. Pero sa Jesus, kinsa diri ang wala nakasala, mooy unang mubato niya. Ingon ang Bible, naguna ang mga tiguwang. Ngano man, salamat sa Ginoo kay nakaget sila nga makasasala sila. No? Milakaw sila nga mutong way ming bato sa babae nga naman, nakarelay sila nga sayop sila igsuon. Nasa tong kinabuhi, salamat sa Ginoo kay ang babae gipakaulawan sa mga Parisiyo, gigamit ang babae nga bitik ni Jesus, pero si Jesus iyang giproteksyonan ang maong babae. Amen? Salamat nga si Ginoong Hesus, sakto na natin. Nga bisan sa atong pagkahubo o sa atong pagkamakasasala, wala tagi panabi sa Ginoo apan giproteksyonan ta niya. Amen. Kining simbahan igsoon gigamit ni sa Ginoo dili para pakaulawan ka sa imong sayop, gibadlong lang ka. Kunya pag naip mo pakaulaw sa imong sa gawas, sagdi lang kay ang Ginoo nahigugma man nimo. Amen. Kadaghan man kadakadungog sa imong pares ug dili maayo sa imong anak or ikaw ba nga anak kadaghanog sa imong ginikanan, gilab. Ayaw kalimot, wag kang Tagalog malimot. Wag kang makalimot nga love ka ni Lord. Ayaw kalimot jud naghigugma ka sa Ginoo na may mga feel nimo nga walay naglove sa imo kay gibasted ka or di ka crush ni nga bitaw mga patanon or ta mga tao sige panabi nimo katungod kay saipan ka di ka kay mo simba diri kay ngani mong binuhatan. Ayaw katanaw nga naman. Ang simbahan gigamit ni siya mura sa ospital. Para asa man ang ospital? Para sa mga maayong tao? Ano itong gadua-dua, may ito ni Pastor Rosiba. Pa-check up, kintahay ko, Dok, pa-check up ko. Nga si Pastor. Sa may sakit ni mo, ubo ko no. Ubo ay mo sakit. Gajoke-joke, kami ito ba ang pasabot ba nga ang ospital para sa mga naisakit? Ang simbahan, ingani pod. Wala kaming simba, wala ko nagwali kay perfecto ko. Ang simbahan, gigamit sa Ginoo para sa mga naisakit. Kanang sakit sala na nato nga ipaduol nato sa Ginoo kay siya mo ayo sa ato. Amen. Walay perpekto na to dire. Bisan ako nga nagwali, nagsulti ninyo di ko perpekto, daghan pa kong sayop, daghan kong mga kapakyasan nga nahimo tabo sa una. Pero salamat sa Ginoo kay gigamit ko niya tungod sa iyang gugma ug grasya. Amen. Manayo sig paminaw sa uban, gigugma ka sa Ginoo, gamiton ka niya. Bisag unsa pa imong nabuhat, love ka sa Ginoo. Kasi mo tapad nga love ka sa Ginoo, dili nako. Kung asawa nimo na, mas maayo. Kung imo nang uyab, mas maayo. Kung bana, mas maayo. Love ka na ako og sa Ginoo. Bantay, Kyle. Okay, mahuman na ta. Ingon ang second, verse 24. Tanawa ha. So, gitabunan ni Shem og ni Japet ilang papa kay love nila gustong maulawan. Ingon ang 24, sa nahuwasan ni si Noe og sa nasayra niya nga gibuhat kaniya sa iyang kamanghurang anak. Kay gisiran man. Naunsa di ko kuan ka pa, nahubog ka o niya, nakubhubo ka, na gitabunan ka namo. Sa may nakibaw nga nahubog ko, si Ham. Share siya namo. Na-insulto si Noah. Tanawa ang verse 25. Mingon siya, tinunglo si Kanaan or si Ham. Mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Mingon usab siya, dalaygon ang Dios ni Sem. Mahimong ulipon ni Sem si Kanaan. Pasanayon unta sa Dios si Japet ug mutipon unta pagpuyo sa katawan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipon ni Japet si Kanaan. So, ang plano sa Dios igsuon ni Ham o ni Kanaan, kung ikaw si Ham, gamay rang sayop no. Pero kator man akong gibuhat, pero nganong ingadto man. Kaya sa ilang mga Hudiyo, pag naakay nahimo nga sayop, grabe na nang big deal kayo na sa ilaa. Tinunglo katubangan sa Dios ana pag gamay lang nga sayop ang nabuhat kay balaod pa man sila sa una. Amen. Munang igsuon usahay, murag si Ham ka ba nga wala ka kasabot sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. No? Suway ka na nga kani imong gusto pero nganong kani imong gihatag sa Dios. Ingon Isaiah 55 verse 10, last na nigson mahumanta. Isaiah 55 verse 10. Sa mga wa katuod, paminaw lang mo kay para madali ta. Kung dali ka makakuan, tabangi ang uban. Isaiah 55 verse 8 to 9. Isaiah 55 versikulo 8 hangtod sa 9. Ano mo diha? Isaiah 55 verse 8 to 9. Ingon ang pulong sa Ginoo.
6, nice ni kaysa 6 igsoon. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an. Nindot gyud atong Ginoo kay di kay kondinar ba? Amen. Pag makasa ka, di kay kondinar. Sama sa mong silingan nga di siya tigsimba, wala siya pamisahe kay di ko na siya tigsimba. Niya, ana bitaw? Pero sa Ginoo mga igsoon, bisa pa kun sa ka grabe imong sala, gusto ni Lord nga mobiya jud ka ana kay gigma ka sa Ginoo. Amen. Nganong malibog ang nganong pabiyaon man Lord nga makasasala naman sila mga piniriso dapat ma-impierno na sila. Pero sa may plano sa Ginoo sa verse 8 kay ang akong unahuna dili sama sa inyong unahuna ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw nagingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw ug ang akong unahuna kaysa sa inyong unahuna. Hangad sa ni pastor ang point igsoon, maybe sama kaniham nga wa kasabot sa plano sa Dios. Anong gisilutan ko nimo Lord? Nganuman tungod ana magkat-on ka. Amen. Salamat sa Ginoo kay sa tanang kapakyasan nga nahitabo sa imong kinabuhi, hinaot nga magkat-on ta igsuon. Kana maka-learn ta ba nga mobiya ta na kay kibotang nadaot ta na mobiya ta na unya musunod tas unsa ang gipabuhat sa Ginoo sa atoa. Naman nga naman naay plano si Lord sa imong kinabuhi. Maybe nganong maingon ka nga pastor nganong daghang kamatayon no namatay man akong anak nga bata pa man siya. Ato hinumduman nga ang kinabuhi sa kalibutan temporary lang, no? Or say makaingon ka nga pastor nganong na may gira, sakit or linog. Biyaan nato ning tanan. Nay langit nagiandam si Lord sa ato. Or makaingon ka nga unfair kay ang kalibutan kay ngano man ang mga dato mo noy nagpakasala mo noy nagmalipay na dato pero kami nga mga pobre nagkapobre mig samot sagdi lang igsuon nga naman na judgment nga hatag ni Lord someday. Ang Lord ganung gibiyaan man ko sa akong papar sa akong minala sa kinabuhi gipulihan man ko sagdi lang igsuon nga naman na Dios nga naglabaw nga nagugma sa imo ingana lang usba ang imong mindset imong unahuna or masikag kabalaka kahadlok salig sa Ginoo kay kaning pagsalig man sa Ginoo dili ning maayo ang kahimtang nimo apan bisan sa mga maot nga sitwasyon musalig ka sa Dios, mutuok, mulaom kaniya kay ngana ang pagsalig. Or maybe gikapoy na kaigsuon, sagdi lang kay na may kapahulayan diha sa Ginoo. Amen. Unsa man ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga wala ka kasabot ug nganong nahitabo, salig lang sa Dios kay naay plano si Lord nga wala nato masayri. Wata kasabot gid sa plano si Ginoo kay Ginoo man siya. Pero akong pagampo nga unsa man ang plano sa Dios sa imo negatibo man na nga nahitabo. I pray nga makaplagan nimo ang tinuod nga gugma o katagbawan diha sa Ginoo. Amen. So magampo ta atong ipiyong atong mata. So hinaot igsuon nga nalipay ta karon unya nagkat-on pud ta sa atong mga nadunggan ining kabuntagon. Inga na 1 Peter chapter 4 verse 8, love covers all sin. Paghigugmaay kamo kay ang gugma nagtabon sa mga kalapasan. Akong pagampo igsuon nga dili sayop kapunay imong makita sa imong bana, sa imong asawa o sa imong anak or anak sa imong ginikanan o sa imong igsuon. I pray nga ang gugma sa Ginoo maghari sa ato. Nganuman kita ra pod masayop man pud ta. Kita pod mapakyas manang ayaw paharia ang condemnation ang pagduot sa sayop nila, ayaw ipaharia ang pagpanabi sa sayop igsuon tungod kay tao ra pud ta masayop. I-realize kuno kung ikaw pod na sayop, napakaulawan ka, duton ka. Kay bisan gani si Jesus wala niya duta ang babae nga nasakpang nanapaw, gingnan niya tindog ug ayaw na pagpakasala. Diha sa Ginoo igsoon na ay tsansa pa. Kung asa man kakaron sa imong kahimtang, kaingon ka nga di na kadawaton sa Ginoo, ayaw ka tuo. Ano man gihigugma pag-ayo sa Dios bisan ang pinakamakasasala nga tao sa kalibutan kita pakahaigsuon. Sa may nabuhat nimo sa una, sa may nahimo nimo kagahapon, kalimti na to kay gahapon naman to ang importante unsay mabuhat nimo karon o sa umaabot nga makapalipay sa imong pamilya igsuon. Mga batan-on, hinaot nga di mo magsayang-sayang sa oras. Tan-awa ang mga ginikanan nato nga napakyas sa una. Learn from them. Pagkat-on sa ilaa. Kung sa'y natabo sa ilaa nga di silang gusto may tabo sa imo karon, hinaot nga ang gugma sa Dios may maghari labi na aning simbahana. Nga bisan si pastor masayop, bisan ikaw masayop,
natay gugma nga mo protect sa tagkadausa nga pagigugma igsuon. And let's magpaubos ta sa gugma ug sa grasya sa Ginoo nga dili pod puwerke nga may gugmaon si Lord di na pud ang mabag-o. Ayaw i-excuse igsuon nga gigugma ka sa Ginoo mapakasala na ka. Gihigugma ka sa Ginoo, gusto niya mobiya ka sa pagpakasala ug mga lagad sa Dios. Ampo ta, Lord, salamat sa imong mga pulong. We thank you, O God,